Kape tayo, katropa. Bisa ta kay buhay. Botaron og silig. Agos tag silig, tropa. Ito magpalit. Buhat na lang tawag silig. Tropa, mana kita kagos og silig. Buga na putag kahoy. Buga na putag kahoy ka tropa. Itong gikuha na to gahapon para kung kasangin ito itong ibulat para natay pang sugnod. Mga
tong gikuha gapon nga kahoy ito sa luyo, kumangga nga naputol. Ito nang gibugha. Human nagigugbugat kahoy katropa. Kung bago pa lang ka sa akong channel, paliw kog subscribe, kog like, ay pud kalimot sa pag-click sa button bell para update ka perminti sa akong mga bagong video. Salamat sa pagtanaw katropa ug amping mong tanan.